Kini ang inyong Chief Minister dere sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, mga kaigsonan ug mga kaigalaan. Kumusta kaninyong tanan? Anasab kini ang programa sa PBCM, ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, o among gipang hinaot nga kamong tanan karon nga nagsunod na kamo sa kabaskog sa inyong mapanglawas para magamit nato sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa nakasulat sa Biblia uban sa mga basahon nga referensya nga gitulo ni Master kanamo nga dili kasupak sa Biblia. O among mga mainiton nga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain-laing dapit, labi na diri sa Cagayan de Oro City o diri sa Tagulan, sa Miss Oriental kang Brother Jerry Edkila o sa dapit sa Natumula, no? Tagulan sa Miss Oriental, diri sa Balingasan sa Claveria o labi na diri sa PBC compound. Kumusta kaning tanan? O sa mga chapter president nga nag-abaga sa radio nga giangkon ninyo sa nagakalain nga dapit din naa kamo diyan yana, kumusta kaninyong tanan? O sa tanan nga dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon para sa paglikom sa atong para sa contribution para sa PBC Palace Reconstruction. Og nining tungura karon magapaila pang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta ug may pagpatalinghob kaninyo mga kaigsunan, nasab kini inyong alagad ebangelista Brother Marcial De Leon, makikauban na usab kaninyo nining programa ang mga langit nung lamdag sa gibnabuhi. Ug karon sa pagpadayon magpaila pa ang kauban pang ministro ebangelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Risaban, ang umusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kauban po rin nato karon sa studio, atong kauban nga mga ministro, silang Brother Rini Telebrico, o usab si Brother Mario Warlito Chabet. Og niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebangelista. Kumusta og maayong pagpataling og usab sa gihapon, kini ang inyong igsuon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa matag adlaw nga Domingo og aduna usa matag adlaw Sabado sa inyong pagpaminaw. Og sa tanan nga mga kaigsunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan. Mao kini ang ato ang pagsaulog March 10, August 19 ug December 29. Busa gihawak ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinis Cagayan de Oro City? Mabati ninyo kami nining maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City. Matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagnas gapunon. Ug adunay pagsubli nini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixki di Dipolog. Matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook, makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Power Radio. Matag adlaw Sabado kita magigsunan sa inyong pagpataling og duha ka hugna. O nang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion. Din usa nga nag-sponsor nini mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din nagpamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo. Matag adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Live gyapon kini sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM. Matag adlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion.
din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlawng Domingo duha ka hugna mga kaigsuonan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kapunon diin gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga kaigsuonan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM Radio. Matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa gapunon. Itagaan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. O katusab nga gikumusta ang mga kaigsuonan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM matag adlaw nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion mga kaigsuonan. Ato po rin gipangumusta ang atong mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America. Silang sister TCA Kulihat, PBCA member, ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon. Kumusta kanimo brother Nicodemus Nicky Hermias? Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsuon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo brother Primo in Sabang? Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Toledo City branch. Kumusta kanimo chapter president Sister Victoria Dusina? Og sila po di ay ang nagsuporta dinhi sa Shine Radio DYHR 99.7 Toledo nga magsugod ang atong programa mga kaigsuonan alas 6 sa buntag ngadto sa alas 7 sa buntag. Ug ato po rin kipangumusta ang iyahang husband nga chapter vice president dinhi gyapon sa Toledo City branch. Kumusta kanimo chapter vice president Brother Eugene Dusina? Ug usab ato pong gipangumusta ang atong mga kaigsunan nga naa dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon. Kung nagalantaw kamo sa tong video, makita ninyo ang inyong hulagway mga kaigsuonan. Kumusta kaninyo mga brothers ug sisters? Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie. Makita ninyo sa screen mga kaigsuonan. Mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang ato ang mga bag-ong basahon. Kung nagalantaw kamo sa tong video mga kaigsuonan, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon. Ug usab i-display po nato ang uban pa natong mga basahon. Makita gihapon ninyo sa screen mga kaigsuonan. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ug usab approve kini ni Reverend Charlie. O ato usab nga ipahibalo Reverend Brad Diver o Brad Marshall ang mga kaigsuonan nga kiningkanhi ministro o ebanghelista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak o gi-expel da kini sa PBCM. Kana makita ninyo sa screen ang iyang hulagway. Tanawa lang o kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang ang walay kalabtanan ang pagtulundan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President and at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O garon sa pag-isgot sa tima mga kaigsuonan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Sa ato karong pagtuon no, ang atong pag-isgutan mo kini ang pagtubag sa pangutana ni Jerby Suaso, Part 4. Mahirbi man o majirbi. Ikaupat na kini, pero lain na usab kini nga na portion sa angay na itong pagatubagon. Continuous yun lugar. Apan sa dili pa, ato sang i-display ang mga pangutana sa pagpangumusta sa mga nagapangutana, Bradeber. Okay, Red? Labi na itong bag-o lugar nga doon ay iyang komento lugar. Unya, apurador ba kini si Aquilino, nabaling siya, atong giingog nabaling siya kay manubag. Labihan ka kapayas ba, manuhito ba?
Unya gusto niya nga siya atong tubagon nga napamay na plastar. Kaingon lang ang mga nagapangutana nga ni likay ta kay di ta maka tubag ani. Ato sang bason, Brother Dever. Okay, mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana reb. Unang-una dinhi si Jerby Suaso or Hervey Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha si Gohilde Efraim. Ikatulo Efren Anino Gohilde. Ikaapat Boy Ortiga. Ikalima Rigor S. Alid Anep or Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikaunom kini Eliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Oh, nakita na to. O sa atong pagtubag nining pangutana ni Jerby Suaso, Part 4, atong i-display ang iyang pangutana, Brad Deber, atong gagabasahon para mahibaw-an ang diri na nga portion nga atong pagatubagon. Okay, atong pagabasahon reb mao kini good AM brother. Ug by the way mga kaigsunan, kini ding brother diri nga gihisgutan ni higalang Jerby o Herby Suaso, mao kini si Brad Ronnie alang sa mga bagong tangka no. Matud pa niya dinhi, good AM brother. Mao ni isa sa ako ipalinaw nga pangutana. Bahin ni sa langit nga Pinoy-anan sa Dios Espiritu. Dugang pa niya dinhi. Do na may hisgot sa Biblia, ikaduhang Korinto 12:2. Naataw gidala ngadto sa ikatulong langit. Ang ako pangutana unhon bot guro niyang gipasabot dinhi reb unsaon manato pagpangita sa unang langit, ikaduha ug ang ikatulo langit. Kay gidalaman sa ikatulo langit. Kung sabton na ay una ug ikaduha ng langit, mauni ako ipalinaw palihog. Kay ang Dios man gud sa ato mabasa sa Henesis 1:6 ngadto 8, nagbuhat siya og langit kausaraman brother, ug mao ang ikaduha ng adlaw. Mao kana reb. So, nakita nato igalang Jerby Suaso sa imong pangutana mao ni. Pero ang atong unahon mo kining naka display lugar nga gingon nga good AM brother, mao ni isa sa akong ipalinaw nga pangutana, bahin ni sa langit nga Pinoy-anan sa Dios Espiritu Santo. Kini sa ang atong unahon. Then isunod din na natong sumpay nga naghisgot man ka nga bahin ni sa langit nga Pinoy-anan sa Dios Espiritu. Uyon mi niya na nga ang langit maugyod ang Pinoy-anan sa Dios Espiritu. Sa klaro nga pagkasultik kay Trinitarian man mi nagtuo mami nga tulo ka persona diya sa pagkausa ka Dios, naa na ni silang tulo. O ang priba ni Brad Deber nga aduna gyud ni kining tulo nga anaa sa langit, hain kini mabasa, Brad Deber. Ni atong pagabasahon sa kini nga Biblia reb New King James Version, NKJV, Holy Bible. Din hinato pagabasahon sa 1 John chapter 5 verse 7. Ingon niini ang nakapahayag dinhi. Matud pa, for there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. Nga kung sa Cebuano, kay adunay tulo nga nagapamatuod sa langit, ang Amahan, ang Pulong, ug ang Espiritu Santo, ug kining tulo usara. Higalang Jerby Suaso, sa gingon nimo mauni isa sa akong ipalinaw nga pangutana bahin ni sa langit nga Pinoy-anan sa Dios Espiritu. Kining gisgutan nga dunay tulo nga nagapamatuod sa langit. Una, ang Amahan, ang Pulong, mo na ang atong Ginoong Jesucristo sa wala pa magpakatao, naplasta ni sa langit, ug ang Espiritu Santo. O kining tulo o sara. Sa ato pa naagid ni diha sa langit, kining Amahan. O sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, nga ingon nimo nga akong ipalinaw nga pangutana bahin ni sa langit nga Pinoy-anan sa Dios. Wala kami supak nini.
Karon, pagpamatuod nga ang amahan naagid sa langit, pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, gilinaw o gipatinaw kana. Ayon ang Priba Brad Marcial, sumala sa nakasulat sa Biblia. Niyang Reverend ang nakasulat sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 9 nga to sa 10, mao kini ang nakapahayag. Busa pag-ampo kamo sa ingon niini nga paagi, amahan namo nga anaa sa langit. Pagabalaanon unta ang imong ngalan, panhia ang imong gingharian, pagabuhaton na unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Atong timan-an nga sa paghatag sa atong Ginoong Kristo galang Jerby Suaso, nga pag-ampo kamo sa ingon niini nga paagi. Ama namo nga naka sa langit, di sakto tong gibasa sa New King James Version sa 1 John chapter 5 verse 7, for there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. Naghisgot nga ama namo nga naka sa langit sa bersikulo 10 kay sa 9 na sa kapitulo 6 sa Mateo. Panhi ang imong gingharian. Naghatag si Kristo sa pagpaampo ngadto siya matinud-an nga gitugon niya nga aduna day pagpaanhi sa gingharian nga ipaagi pag-ampo sa amahan na kanang amahan ana sa langit. Pag maghisgot og amahan aduna siya anak. Kaysa ba ang anak sa amahan nga kining amahan bradron na kini sa langit sumala sa atong nabasa sa Biblia. Okay, din sa Biblia rin, basahon ako ang Lucas Kapitulo 9, versikulo 35, ingon ini ang atong mabasa. O gikan sa panganod, dihay tingog nga miabot nga nag-ingon, mao kini ang akong anak, ang akong pinili, patalinghugi ninyo siya. Busa, ang gipasabot nga katong amahan nga naa sa langit, dunay anak nga gisgutan sa Biblia nga matud pa katong anak, kinahanglan ang tao mo patalinghog niini. Nga sa nahibaluan nato, brethren, Walay ang lain, anak, ang atong Ginoong Hesukristo ang katumanan nining anak nga gipasabot. pag mag-ingon mo ni ang akong anak kanang nakisulti nga nasa langit, mo na ang amahan. Na nganong nakaanhiman ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa yuta. Sumala sa Biblia, brother, nganong nakaanhi ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa yuta. Nga kining atong Ginoong Hesukristo gitawag kini sa sinugdan og pulo nga naa na sa langit. Niya atong pagabasahon dinhi sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Ingon niini ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Kay gihigugma gayud sa Dios, mao kining amahan, ang kalibutan nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Bisag di arata, Oh, no? klaro. To prove nga nganong nakaanhi ang atong Ginoong Hesukristo, kay may Dios nga nahigugma sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Di ka na naghatag nga Dios, mo nang amahan o ganang iyang gihatag nga anak, mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. Igalang Jerby Suaso kay ang imo ra bang gipangita dayon asa maning nagpasabot nga aduna day unang langit ug ikaduhang langit, ikatulong langit. Unya kay naghiskot man kitag Pinoy-anan sa Dios, gipribahan sa namo nga naa gining tulo sa wala pa na magpa-timaw o magpakita dinhi sa kalibutan ingon nga nagpakatao. Kay sa among doktrina, higalang Jerby Suaso, duha lang ang nagpakita nga nagbutang og lawas ang atong Ginoong Kristo, ikaduha ang Espiritu Santo nga natuman sa dapit sa among magtutulo. Pero ang amahan, mao na ang wala magpakatao. Itutok lang ninyo, ipadayon lang ninyo pagsunod kay madetalye ra na. Karon, kung ang amahan mao ang nagpadala sa anak nga kining amahan naa gina nagpuyo sa langit sa atong nabasa sa Biblia, dili gid na malalis. Kinsa ang ngalan sumala samahan nga nakatudlo sa Biblia, Brad Marcial? Wala in Reverend mao si Jehovah. Dinhi sa Isaias Kapitulo 64, versikulo 8. Apan karon o Jehovah, ikaw mao ang among amahan. Bisag di arata tama no. To prove nga atong gipakita o gipangita kon kinsa kanang amahan. Si Jehovah di ay mao ang gisgutan sa Biblia nga gitawag og amahan. O kanang amahan nga mao si Jehovah, kanang Jehovah mao kana ang iyang ngalan sumala sa nakasulat sa Isaias 42:8 sa Isaias karon. Kung ang Dios ang amahan nga nasa langit, gipakita sa Biblia ba nga para
makita bradron nga ang mga tao nalain kay sa Dios ug ang Dios ta sa langit ug kita niya sa yuta. Gipatin-aw ba sa Biblia bradron? Gipatin-aw gyud kana Reverend nga magiskutag Dios na ana sa langit niya og sa kahimtang sa tawo na nasyuta. Ang prima basahon ako Reverend dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 2 ang akong pagbasa giingon. Ayaw pagpadalia pagsulti ang imong baba ug ayaw pagpadalia pagpamulong ang imong kasing-kasing sa bisan unsang butang sa atubangan sa Dios. Kay ang Dios atuaman sa langit. Og ikaw, referado ni sa tao, anaa sa ibabaw sa yuta, busa pa di yutaya ang imong mga pulong. O di nakita nato nga kay ang Dios atuaman sa langit ug ikaw, referado sa tao, ani aman sa ibabaw sa yuta. Mao to nga sa atong gibasa ganina nga kanang amahan sa bersikulo 8 sa kapitulo 42 sa Isayas, mauna si Hioba ang ngalan sa gitawag og aman, kanang Hioba ngalan na. Nakaron, ang atong tin-aon pag-abot na sa atong Ginoong Kristo gipahayag ba niya brethren nga para maila kun asa kining langit. Ang langit bay dukuon sa pagtan-aw brethren o hangaron? Hangaron gyud Reverend. O akong basahon Reverend ang nakasulat sa Juan kapitulo 17 bersikulo 1 ang gipahayag sa Biblia mao kini atong mabasa. Og sa nakapamulong na si Jesus niining mga sultiha, giyahat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit og mingon. Siya kanang paggihat mo nang pagtan-aw sa ibabaw. Og mingon, amahan, ang takna nahiabot na, pasidunggi ang imong anak aron ang anak makapasidungog kanimo. Usa kung magisgotag langit Reverend di ay kay iyahat man mo'y hangdon ang langit, dili kay ang yuta mo'y hangdon. Moni ang gipangita ni Jerby Suaso kay matod pa niya, asa man diining unang langit ug ikaduhang langit ug ikatulong langit sanglit naman lagi kuno gisgutan sa gitawag og ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 2. Nga matod pa niya nga kung sabton ada ikaduha kunong langit kay ngano man nagsugod man kuno nga nay unang langit, na ikaduhang langit ug na ikatulong langit lugar matod pa ni Jerby Suaso na sa pagbuhat kuno sa Dios wa man kuno ingnalagig mga langit ra man kuno hay kanang wa daw ignag mga langit o moingon og unang langit ikatulong langit gikan lugar sa di pa mag ikatulong langit ikaduha sa di pa lugar mag ikaduha unang langit. Ato basahon sa hain ang gisgutan nga langit nga matod pa niya singular lugar kay Balay Brad Deber. Ni atong pagabasahon Reb sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 6 ngadto sa 8 ingon niini ang atong babasa, ug miingon ang Dios, mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig, ug pagabahino niini ang mga tubig gikan sa mga tubig, ug gibuhat sa Dios ang hawan, ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan, gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan, ug nahimo kini. Ug gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit. Usara, dayon atong ipadayon Reb, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. Kung balikan nato ang bersikulo 6 no, gingon og mingon ang Dios mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig. Kanang hawan diay nana sa taliwala sa mga tubig. Og pagabahinon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig gibahin pod. Di murag ni daghan na ding tubig kay gibahin man. Ang hawan nga taliwala sa mga tubig muning sa bersikulo 8 gitawag kana og gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit nga kanang hawan taliwala na sa mga tubig, kanang hawan ginganlan og langit. Nakaron wa man ingna lugar og mga langit igala Jerby Suaso ang Biblia usbon ako wala mabilanggo sa usa lang kapahayag o sa basahon. Pero ato lang susihon para makita kaysa gibasa na ni Brad Ronnie sa 17:1 sa Juan, miyahat man si Kristo sa langit, di ang iyang pagyahat, wa man siya muduko, naagin na sa itaas. O kay naa sa itaas, gidescribe nga ang langit, makita nga gibutangan kana sa bulan og adlaw og mga kabituonan. Di kung asa ang bulan, asa ang adlaw, asa ang mga bituon,
mo na igisgutan sa Biblia, mao na ang langit. Kaya nang priba, sumala sa Biblia, Brad Marcial. Niyang pribarib sa Genesis, Kapitulo 1, versikulo 16, hangtod sa 17, mo kaniyang nakapahayag. O gibuhat sa Dios ang duruha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw, o ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon, o gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit, aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Masayon lang pag susi higala kung asa ang langit, kay nagbuhat man ang Dios og mga bituon, bulan og adlaw. Gibutang man daw sila sa Dios diya sa hawan sa langit. Timan na nato nga ang hawan sa langit ang nataliwad-an ana, taliwala sa hawan na ang mga tubig. Unya gibahin-bahin pud ang tubig. Kung nagisgot og murag singular langit, pwede di pud bahinon sa Dios ang langit. Pero dili mabasa sa nag-una na nga mga sitas nga kung nabasa na nato ang gisgutan nga langit. Hay nang mabahin pud ang mga langit sa atong pagsabot nga matakdo sa imong gisgutan sa 2 Korinto 12:2. Hay ang takdo niya na pod nga naghisgot ang Biblia pero dili sa gisgutan ko nang nabasa na nato sa unahan. Hayan, Brad Deber, nga plural na ang gisgutan nga langit. Tinuod. Atong pagbabasahon din sa Deuteronomio, Kapitulo 10, versikulo 14. Ingon niini ang nakapahayag. Ani akaron, iya ni Jehova, nga imong Dios, ang langit, ug ang langit sa mga langit. Ang yuta, uban ang tanan nga anaa kaniya. O di nakita na to, pag-isgot, anak karon yan Jehova nga imong Dios ang langit. O nana, ug ang langit sa mga langit, di na plural na. Wa na may lain upat mga langit nga gisgutan, tulo raman sa 2 Korinto 12:2. Busa igalang Jervis Waso, kung nakita nato nga usa o natulo, maura na sila kibali sa equivalent sa gisgutan langit o mga langit. Ang ato lang susihon, nagpuyo man ang Dios sa langit, naanan ng tulo. Kani sa pag-ani sa atong Ginoong Kristo, yang gipahayag nga gikan siya sa langit na naog. Ay nang priba, Brad Deber, sumala sa Biblia, nga dili gyud tagayuta ang atong Ginoong Kristo, kundi tagalangit kay ang pinuy-anan kana sa tulo gikan sa man o sa pulo nga mao ang atong Ginoong Kristo o ang Espiritu Santo. Ni atong pagbabasahon rep sa Juan, Kapitulo 6, versikulo 51. Diin si Ginoong Hesukristo, gikan sa langit, matud pa dinhi, ako mao ang buhing tinapay, matud pa ni Ginoong Hesukristo, nga nanao gikan sa langit. Bisag di arata, no? Kay ang punto nga, ang point nga atong gipangita, tagalangit ba nga atong Ginoong Kristo? Nabasa naman sa unahan, pero atong gidugangan. Nga siya gyud mismo ang musulti. Kay ganina sa unang Juan 5:7, ang iyamang tinunan mo yung nagsulti. Kini siya naman yun. Ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Nakinsa pa ang gikan sa langit, sumala sa Biblia, Bradron, kay nakita naman nato ang aman nga mosiyubag gikan sa langit. O ang atong Ginoong Kristo gikan sa langit, o ang Espiritu Santo gikan sa langit. May dugang pa bang pahayag sa Biblia, Bradron? Aduna Riberen, o basahon ako king Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 16. Muni nga atong mabasa. Og sa nabautismuhan na si Hesus, siya mihaw-as dayon gikan sa tubig, og tan-awa nabukas ang kalangitan, og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati, og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Busa sa atong nabasa Riberen, gawas nga si Kristo tagalangit man nanaog gikan sa langit, ang Espiritu usab sa Dios Riberen, Nga mo ng Espiritu Santo. oo, nanaog pud ni sa diyang nabautismuhan si Kristo, nabukas ang langit niya, mikunsad ang Espiritu sa dagoy nga salampati, Espiritu sa Dios, maupod ang gipayag sa Biblia nga nanaog pud gikan sa langit. Okay, buti pasabot nga mikunsad, may pahaluna sa ibabaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang Espiritu sa Dios o Espiritu Santo. Nga nagsimbolika sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ingon og salampati. To prove nga kining Espiritu sa Dios nga giingon nga mikunsad ingog salampati, nga kini Espiritu Santo
Ain ang dugang nga pahayag sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Marcial. Niari dinhi sa nakasulat sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto sa 22 mo kini ang nakapahayag sa Biblia. Og sa nabautismuhan na ang tanang tao og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na og nagampo ang langit na bukas og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas non ingon sa salampati. Bisag di rata kutob. Toprob nga ang Espiritu Santo, katong Espiritu sa Dios, Espiritu Santo dito, nga mikunsad ingon og salampati, pagkabukas sa langit, ni paluna kini sa atong Ginoong Kristo. Dugang payag nga tagalangit ang Espiritu Santo. Pero wala pa kini magbaton og lawas, sa simbolika pa ay salampati. Ang atong tinaon higalang Jerby Suaso, nakita na nato nga Pinoy-anan di ay sa Dios. Kaya nagtuo man mi nga ang atong Ginoong Kristo Dios. Kaya mabasa man ang atong Ginoong Kristo Dios. Mabasa pod nga ang Espiritu Santo Dios sa Biblia. Inyong makita gyapon. Pero ang atong susihon karon igalang Jerby Suaso, balikan ta ang pahayag sa imong pangutana, Brad Deber. Atong balikan, Brad Deber. Okay. Matod pa niya din, good AM, brother. Mauni isa sa ako ipalinaw nga pangutana. Bahin ni sa langit nga Pinoy-anan sa Diyos Espiritu. Natubag na to na. Tinood. Ang kining atong ipadayon karon. Okay. Matod pa niya din ni Reb, duna may hisgot sa Biblia, ikaduhang Korinto 12:2, na ataw gidala ngadto sa ikatulong langit. Ang ako pangutana. Unsaon man nato pagpangita sa unang langit, ikaduha ug ang ikatulo langit, kay gidalaman sa ikatulo langit, kung sabto na ay una ug ikaduha ng langit. Mauni ako ipalinaw palihog. Diara tatama no, kay ipalinaw. Nangita siya sa unang langit, ikaduhang langit ug ikatulong langit, kay doon naman kuno'y gidala dito sa ikatulong langit, sumala daw sa ikaduhang Korinto 12:2. Higala, asa ganito dadon ang tao, di na nato angayan pag-asa mang unang langit, ikaduhang langit, ikatulong langit. Ato namang nakita, nga tulog yun din nakita na nato. Ganina sa Deuteronomio 10:14 nga langit sa mga langit, o mga langit, di na plural na. Ang atong susyon, sa ikaduhang Korinto sa imong gibasa, nga imong gipapatinaw diri kanamo sa 12:2. Ato sang basahon nga dunay unang tao sa wala pa ang ikaduhang Korinto 12:2 nga gidala ngadto sa ikatulong langit. Wala ignag ikatulong langit ni, pero understood na sa pag-abot ni Apostol Pablo katong dad-anan na day ginguntog ikatulong langit. Una, si gitawag og Hinok o Inok sa ubang pagkasulti niya na. Ayon ang priba, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Ani ang priba rin basahon ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church diri sa nakasulat sa Henesis kapitulo 5 bersikulo 24 gingon, og si Enoch naglakaw uban sa Dios ug nawala siya kay gikuha siya sa Dios. Nakita nato si Enoch pag-pronounce lugar. Og imo pong Inog Hinok, awa po'y magbuot. Basta kay kini ang atong gipangutana, kung pangutana man o kini ang imong gipangutana, kung ikaw may nangutana, ang among tubag og si Enoch naglakaw uban sa Dios. Naunsa siya? Og nawala siya. Ngano man? Kay gikuha siya sa Dios. Walay mabasa sa Biblia nga si Enoch namatay. Gikuha siya sa Dios. Sa bagong tugon, gisgutan ba kining Enoch sumala sa panahon sa atong Ginoong Kristo? Brad Deber, sumala sa Biblia? Gihisgutan ka na rin ni Apostol Pablo. Matod pa niya dinhi sa Hebrewhanon, Kapitulo 11, versikulo 5. Ingon niini ang nakapahayag atong pagbabasaw, nagaingon niini, tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtam sa kamatayon. Di wala si Enoch mamatay, pero gisgutan ba dito sa Henesis si galang Jerby Suaso? Wa gyud. Gamay lang. Pero sa
pamatuod na ni Apostol Pablo sa nakasulat sa Hebranon. Tungod daw sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtam sa kamatayon. Di langit ang iyang napuntahan. Di kung mangutana tag ikadong Korinto 12:2 nga dunay gidala sa ikatulong langit, lisod pod siguro nga kini si Enoch naa sa unang langit o ikaduhang langit. Pero katong gisgutan sa ikaduhang Korinto 12:2 para to sa ikatulong langit nga tao nga gidala dito, maora ni i-plural man o i-singular. Pero atong dugangan si Apostol Pablo nga gisgutan na bisan pa si Judas Tadyo kay duha mang tinun-an ni Kristo, si Judas Iscariote ug si Judas Tadyo, iyang gisgutan nga sa panahon ikapitong kaliwatan na ang paghisgot dayon nini kining gisgutan nga Enoch. Hayan ang priba, Brad Marshall, sumala sa Biblia. Diyang pribabrib sa Judas Kapitulo 1, versikulo 14. Mukini ang nakapahayag. May tungod usab kanila si Enoch, usak sa ikapitong kaliwatan sukad kang Adan. Naghimog propesya nga nag-ingon, tanawa ang Ginoo nahiabot uban sa iyang balaang mga panon. Ang tumong nato nga gikuha nato ang punto nga si Enoch di ay usa sa ikapitong kaliwatan sukad kang Adan. O kini si Enoch nga gilalin o gikuha sa Dios. O sa nabasa dito sa langit para dili siya makatagamtam og kamatayon. Di si Enoch kidala di ay sa langit, igalang Jervis Waso. O kinsa pa ang nadala sa langit? Mismo si Propeta Elias gidala ngadto sa langit. Ay nang priba, Brad Ronnie, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ani ang priba rin basahon ako dinhi sa Ikadawang Hari, Kapitulo 2, versikulo 8, ngadto sa versikulo 11 ang akong pagbasa. Gingon, o gikuha ni Elias ang iyang manto, o iyang gilimin, o gibunalan ang mga tubig, o sila nangabahin dinhi og didto. Mao nga silang duha nanabuk sa mamala nga yuta. Og nahitabo sa pagpakatabok na nila nga si Elias mingon kang Eliseo, pangayo unsay akong buhaton alang kanimo, sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. Og si Eliseo mingon, ako naghangyo kanimo, himuang nga pinilo nga pahat sa imong espiritu mukunsad kanako. Sa monoy kondisyon lugar ni Eliseo nga to kang Elias. Sa versikulo 10 gingon, og siya mingon, O lugar to, iyang gihangyo, Brad. og si Elias lugar mitubag, matud pa, og siya mingon, ikaw naghangyo sa usa ka malisod nga butang. Bisan pa niya na, kung ikaw makakita kanako, sa diha nga ako kuhaon na gikan kanimo, mahimo kini kanimo, apan kung dili mamahimo. So, muna gitubag ni Elias nga to kang Eliseo. Sa versikulo 11, mao ni atong mabasa. Og nahitabo sa diha nga sila nagpadayon pagayod, og nagsulti aniya karon. May mipakita nga usa ka karo sa kalayo. Og mga kabayo nga kalayo nga nagbulag kanila ang usa sa usa. Og si Elias mikayab ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpulos. O di nakita nato nga naadto na pod si Elias ngadto sa langit mikayab kay ang giingong pagkayab diri siya sa yuta pero nahuas siya ingon nga sa Biblia nakayab o mikayab na. Duha na ka tao ang atong nabasa igalang Jervis Waso. Na kung asa na nga langit ang napuntahan ni Enoch, maura po nang napuntahan ni Elias. Di naman nato na suhiton pag-asa gining langita. Kay Diyos may nagbuot ana. Igo lang tang nagbasa sa Biblia kay ingon ana raman ang pamahayag. Nakaron, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, kining gitawag og ikatulong langit, maura pud gana ang gisgutan sa ikaduhang Korinto 12:2 musangko kita diha nga gitawag kanag paraiso. Gani dunay usa sa mga dautan nga tawo ingnon ta sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga admitado siya sa ang gibuhat nga gusto og nasayod siya nga ang silot sa atong Ginoong Jesucristo dili angay kaniya busa makatarungan nun nga sila mo'y silutan. Naghango siya nga og mahimo
mahapunta siya sa paraiso. Ayon ang priba ni Brad Marcial, sumala sa nakasulat sa Biblia. Niyang priba reverend sinis nakasulat sa Buhat 8:39 ngatos 40. Una ni, sa dili pa ang gisgutan nako nga katong dautan nga tao. Okay, unahon ta ni. Okay ang nakapayag rib og sa nakahawas na sila gikan sa tubig si Felipe gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og ang eunuko wala makakita kaniya og sa iyang panaw mipadayon siya nga nagmalipayon apan si Felipe hingkaplagan didto sa Asdod og sa iyang paghiagi didto ang maayong balita iyang giwali sa tanang kalungsuran hangtod sa iyang paghiabot sa Cesarea. Imo maning giuna atong nakita no. Si Felipe di ay sumala sa 39 no ka bersikulo. Og sa nakawas na sila gikan sa tubig. Si Felipe gisakgaw sa espiritu kanang sakgaw gikan sa tubig lugar. Nahawas siya sa yuta na. Nahitas siya sa espiritu sa Ginoo. Og ang eunuko wala na makakita kaniya. Pares ba ni Elias nga gisakgaw padulong ato sa langit? Mikayab lugar. Wa na makakita si Eliseo. Ang katong eunuko pod wala na makakita kang Felipe. Pero lahi lang ang sistema na pod sa programa sa Dios kay kung si Enoch gikuha og si Elias gikuha, wa na makit ito. Apan si Felipe magkalahi kay tuod gisakgaw si Felipe wa na makit sa eunuko, pero sa bersikulo 40 kung atong basahon nag-ingon ang Biblia apan si Felipe hingkaplaga dito sa Asdod. Mura lang gisakwat siya ba gibalhin dito transfer siya. O di ikatulo nga tao nga lain og kahimtang sa sistema. Pero ang gisgutan nako nga usa ka dautan nga tao admitado siya sa nasangkuan nila, morning akong giingon Brad Marcial, hain nga gusto siya nga mauban sa atong Ginoong Kristo dito sa paraiso, hain kini. Niyang akong mabasahon reverend dinhi sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 39 hangtod sa 43. Unya ang usa sa mga kriminal nga nagbitay mipesipala kaniya sa pagsulti nga nag-ingon, dili ba ikaw mo ang Kristo? Luwasa ang imong kagalingon og kami. Apan ang usa mitubag sa pagbadlong kaniya, wala ba ikaw mahadlok sa Dios nga anaa ka man unta sa maurang silot? O kita sapagkat tinuod ania ubos sa matarong nga hukom, kay kita nakadawat man sa angayng balos sa atong binuhatan, apan kining tawhana walay nabuhat nga dautan. Ug unya siya miingon, Hesus, hinumdumi ako inig-abot mo sa imong gingharian. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo, nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Di ba na nato igalang Jerby Suaso, usa sa mga kriminal ingon, luwasa ang imong kaugaling kay anak magkakasedus og kami. Ang usa ni badlo nga ayaw pagpasipala kay siya wala lugar na himong kasalanan, dapat kita dili ta makabalibad kay sa naangkon nato nga silot angay lang gyud ni nato. Miyangyo siya sa atong Ginoong Kristo nga mingon. O kunya siya mingon, Hesus, hinumdumi ako inig-abot mo sa imong gingharian. O di kung moabot niya siya sa gingharian, hinumdumi ko. Kaniya si Jesus mitubag nga nagingon, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan, igalang Jerby Suaso. Nining kahimtang nga dili pa gyud makuyog ang usa ka tawo nga maadto siya sa paraiso. Tud kay mismo si Kristo anapan nalansang sa krus. Pero giingon karong adlaw understood naman na nga tungod kay gisaad adto ikaw uban kanako sa paraiso, pero dili direkta nga paraiso dayon. Kay malubong pagod ang atong Ginoong Kristo. Na naging siya, hinumdumi ako sa imong gingharian. Bisag kung saon lang di ay pagpakita ang istorya nga ang gingharian di ay
pwede dito dapit nga napahalo na nga ingon nga paraiso nga makauban kadtong gitawag og daotang tao, usa sa mga daotan. Ang punto, kini bang paraiso diin dito ang gihangyo sa maong tao nga naghinulsol siya nga gusto niya nga ubanon siya sa atong Ginoong Kristo. Kini ba gitawag og ikatulong langit, Brad Ronnie? Kini mabutangan ani nga gitawag og paraiso. Oo, Reverend, mao ni siya ang usa sa gipadala nimo Biswaso sa Biblia. Basahon nako ang ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 2 ngadto 4. Okay, ang iya bersikulo 2 man. Atong ipadayon sa bersikulo 4. Okay, mao niya nakasulat sa bersikulo 2 sa kapitulo 12. Nakaila ako og tawo nga anaa kang Kristo nga napulo og 4 ka tuig na karon gisakgaw dalang ngadto sa ikatulong langit. Ang termino gisakgaw. Kato si Pilipi gisakgaw pero nakita ra dito sa Asdod. Dito sa Asdod pero kini brethren dito sa ikatulong langit. Mas ang punto din may gisakgaw nga gidala ngadto sa ikatulong langit. Gi-open and close parenthesis kung diha ba siya sa sulod, sa lawas o sa gawas, wala ako masayod, ang Dios mao lamang ang nasayod. Pahayag ni Pablo kini. Sa bersikulo 3 atong ipadayon giingon, og ako nasayod nga kining tawhana gisakgaw dala ngadto sa paraiso. Di katod ang ikatulong langit, brethren. Paraiso na ang paraiso na. gipahayag ni Pablo. So nagyapon kung diha ba siya sa sulod, sa lawas o sa gawas, wala ako masayod, ang Dios mao lamang ang nasayod. Sa 4 giingon dayon, og didto yang hingdunggan ang mga pamulong-pulong nga dili arang malitok nga ginadili ang paglitok sa tao. Igalang Biswaso, ang napuntahan sa gisugilon ni Apos Pablo nga nadala sa ikatulong langit nga gingog paraiso. Ang atong nabasa dito day sa paraiso o sa ikatulong langit, hindunggan niya ang mga pamulong-pulong o isulti ba nga ginadili ang paglitok sa tao. Buti pasabot wala na maintrigar sa tao kanang mga pamulunga. Pero dito ka na sa ikatulong nga langit o paraiso. Ingon ni Apos Pablo, wa ko mahibalo. Ang imong pangutana, asa manang kung naay ikatulong langit, naay ikaduhang langit, o naay unang langit, asa man na? Di na nato problemahon ang una o ikaduha. Nasayod ta nga, aduna ikatulong langit, butangan na dito sa gusto sa Dios nga dadon, nga sakgaon. Igalang Biswaso. Pero kining tao, kung atong basahon, nakaila akong tao matod pa ni Apos Pablo. Kung isa lang ka Biblia ang atong susihon, nalayo ang maong tao, murag nagisgot si Pablo og laing tao, pero ang maong tao nga gidala sa ikatulong langit, mao si apostol nga si Pablo, higalang Biswaso. Og ang patinaw niya na nga Biblia, inigbasa na to, Brad Deber, unsa nga Biblia, para mapamatud-an nga si Apostol Pablo kini ang gidala ngadto sa ikatulong langit o paraiso. Niya atong pagabasahon sa kini nga Biblia rib ang pulong sa Dios. Niya sa mura gyapon nga kapitulo bersikulo nga gibasa ni Brad Ronnie, ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 2 ngadto sa 4. Matud pa dinhi, diha na ako kang Kristo sa diyang nahitabo kini kanako og mga 14 na katuig ang milabay. Kato di ang tao siya raday katurib si Apostol Pablo. Matud pa dinhi, nga ako gidala ngadto sa ikatulo nga langit sa paraiso. Ambot lang kung ang akong lawas didto bagayod o ang espiritu ko lang. Ang Dios lang gayod ang nasayod. Nakaabot ako sa paraiso ug may nadunggan ako nga mga pulong nga dili malitok ug wala itugot nga isugilon ngadto sa mga tao. Di nakita na to. Kung balikan ta ang bersikulo 3 sa dili pa kini nga bersikulo 4, ang 3 naghisgot. Iyon si Apos Pablo, ambot lang kung ang akong lawas dito bagyod o ang espiritu ko lang. Ang Diyos lang gayon ang nasayod nini. Pusa di ita makadetermine sa bayag ni Apos Pablo ang iyang nahisgutan nga dito gid siya sa ikatulong langit. Gani dito daw nadungog niya sa bersikulo 4, nadungog niya nga nakaabot ako sa paraiso ug may nadunggan ako nga mga pulo nga dili malitok ug wala itugot nga isugilon ngadto sa mga tao. Pero sa bersikulo 3 kung atong balikan, nagyon siya ambot lang kung
Ako bang lawas ang nakaadto dito? O ang espiritu ko lang? Kung mao ka na, kung base nato sa kang Elias o kang Enoch, lawas man ang dito. Wala kay maklaro ni Apostol Pablo. Nga naman, tungod kay dili di ay sa kahimtang nga maparihas siya sa kang Elias o kang Enoch, lahi siya nga gipahapit lang dito nga gipaadto, nakabalik ra siya. Igal ang Jerviswaso maingon kang Filipe nga gisakgaw, pero pagsakgaw missing man sa Biblia o gipaabot ba siya dito sa gitawag og paraiso, pero nakita siya dito sa Asdod. Dili naman ta magdugang-dugang og istorya kay maora man na tama diya. Pero ang sa atoa, kung mahibalo man ta sa ikatulong langit, Jerviswaso, dili ka na naghatag ka natong kaluwasan kining nga topiko. Pero tungod kay nakasulat sa Biblia, gusto lang kag justification pagklaro kung unsa kini. Ang sa ato balikan nato ang 6, 9 ug 10 nga ipaampo kita sa gingharian sa langit nga ipanhi sa panahon kang Kristo, kay mao ni higalang Jerviswaso ang atong sundan ug asa na unya kini. Balikan ta brethren ang Mateo 6, 9 ug 10. Okay, basahon ako Reverend sa Biblia nga matatag Seventh-day Adventist Church, mo kini ang atong mabasa. Busa pagampo kamo sa ingon niini nga paagi. Amahan namo nga naa sa langit, pagabalaan unta ang imong ngalan, panhia ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. O di paghisgot ni Kristo nga pagampo mo sa ingon niini nga amahan namo anak ka sa langit, tagalangit gyud ang amahan. Ang amahan mo siyo ba? O nagisugo ni Kristo ang iyang mga tinunan nga ingon niini nga pagampo. Paanhi ang imong gingharian, gihangyo lugar ang amahan. Kay moabot ang panahon nga paanhion gyud na ang gingharian. Di tali sa tao nga nagampo sa Biblia og sa Dios nga gihangyo nga panhi ang imong gingaran. Ang Dios tua gyud na sa langit kadtong amahan ug ang tao niya sa yuta. Balikan tang gibasa nato kag ni na Brother sa Ecclesiastes 5:2 atong balikan sa pagbasa. Ni atong pagabasahon, balikan ta lang sa pagbasa. Ayaw pagpadalia, pagsulti ang imong baba, ug ayaw pagpadalia, pagpamulong ang imong kasing-kasing sa bisan unsang butanga sa tubangan sa Dios. Kay ang Dios ato aman sa langit. Og ikaw anaa sa ibabaw sa yuta. Busa bisag di ara atong gibasa no og sa pagpasabot. Ang Dios dito sa langit, ang tao na sa yuta. Busa pag-ingon sa mga tinun-an ni Kristo, kumuampo na sila sa gitulo ni Kristo, ingna nga amahan namo anak ka sa langit. Paanhia ang imong gingharian. Ang gingharian gipapaagi sa pagampo sa atong Ginoong Jesucristo, higalang Jerviswaso. Nahain man ning gingharian sa langit. Hain man ning gingharian nga gihangyo nga naa sa amahan sa paghangyo nga anaa ka sa langit, paanhia ang imong gingharian. Tungod kay adunay saad nga ang Dios higalang Jerviswaso magtukod og usa ka gingharian. Hain ang priba Brad Marcial. Kini ang atong sundan. Niyang pre-barberin sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44, mo kini ang nakapahayag. Ug sa mga adlaw niya ng mga haria, ang Dios sa langit, magatukod usa ka gingharian, nga dili gayon malumpag, ni ang gahom niya na mahibilin sa lain nga katawhan. Apan kini magadugmok ug magaot-ot nining tanan nga mga gingharian, ug kini mulungtad sa walay katapusan. Higalang Jerviswaso mo ni ang saad nga sa mga adlaw niya ng hari, ang Dios sa langit, tagalangit ni nga Dios, magtukod og usa ka gingharian. Dili pod nga dito sa langit itukod ni gingharian. Ang Dios sa langit nagsaan lugar nga magatukod og usa ka gingharian, nga kining gingharian dili gid kini malumpag. Niyang gahom ni ana mahabilin sa lain nga katawhan, sa katawhan gina dili sa lain nga katawhan, sa katawhan gina sa Dios. Apan kini nga gingharian lugar nga usa magadugmok og magaot-ot nining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Duna po di ay daghan nga mga gingharian, taliwala sa daghang gingharian, dunay usa nga iya sa Dios nga tukuron nga mao kini ang magadugmok. Og kini nga gingharian nga tukuron moabot ni pinaagi sa paghangyo, gipaagi sa atong Ginoong Jesucristo sa matunanan nga pagampo sa amahan nga ipaanhi ang gitawag og gingharian. Pero kung ang gingharian mo anhi, maubanan ba higalang Jerviswaso og tilimad-on sa Biblia? Ay dili. Unsay puri ba, Brother?
Ni atong pagabasahon rib sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Lucas 17 bersikulo 20 ngadto 21 ingon niini nga kapahayag, ug sa gipangutana siya sa mga Fariseo kung kanusa ang iabot sa gingharian sa Dios. Siya mitubag kanila. Si Ginoong Hesukristo ang nitubag nini. Ang gingharian sa Dios moabot nga dili pagaubanan sa mga tilimad-on nga mapaniid. 21. Ug dili usab sila magaingon, di ara o tuara. Kay tanawa ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. Higalang Jerby Suaso, sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, katong gingharian nga gipaampo sa mga tinunan, niabot ra ba? Oo. Pero dili maubanan sa tilimad-on. Nga dili makuha kay nag-ingon sa nabasa nato sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 20, nag-ingon sa atong nabasa nga gipangutana siya sa mga Pariseo kung kanusa ang iabot sa gingharian sa Dios. Siya mitubag kani kay nasayod man siya o sila nga gipapaampo gud ni Kristo ang imatunan, amahan pa niya ang gingharian. Pero ingon na Kristo, ang gingharian sa Dios ngadto sa Pariseo iyang gingnan moabot nga dili pagaubanan sa mga tilimad-on o nga mapaniid. Kinsa man ang mutudlo, siya ra sa 21 gideclare sa atong Kristo og dili usab sila magaingon ang mga tao, di ara o tuara. Pero kinsa ray musugilon, ingon ni Kristo kay tanawa ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. Sa ato pakatong gipaampo ni Kristo nga gingharian, niabot gyud sa panahon kang Kristo. Pero unsa ang ilanan sa gitawag og gingharian? Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Okay niya ang pahayag sa Biblia, rin basahon ako din sa Mateo, Kapitulo 12, versikulo 28, niyang nakasulat. Apan kon pinaagi man sa Espiritu sa Dios, ginapagula ko ang mga yawa nan, ang gingharian sa Dios na hidangat na diha kaninyo. Ang ilahanan kay naghiuma si Kristo, ang gingharian sa Dios anara sa taliwalaan ninyo. Unsa pagila? Ingon si Kristo, gihubad, gipasabot na po niya. Kon pinaagi man sa Espiritu sa Dios, ginapagula ko ang mga yawa. Kung nakapagula lugar, siya yawa, pinagi sa Espiritu sa Dios. Iya din gingon, ang gingharian sa Dios nahidangat na diha kaninyo. Nailhan nga ang gingharian nahidangat gumikan nga nakapagpagula ang atong Ginoong Hesukristo og espiritu sa mga yawa. Nganong napagula to? Unsa di kahulugan sa gingharian? Sumala sa Biblia, Brad Deber. Mao ang gahom reb atong pagbasahon dinhi sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 20 ingon niini, kay ang gingharian sa Dios dili hinimog palabas kundi sa gahom. Busa, ang gingharian di ay maila nga nakagula ang espiritu sa mga yawa sa pagpagula ni Kristo. Yun siya. Nakita nato nga nahidangat na di ang gingharian. Kung wala makagula, di walay gingharian. Kaya ang gingharian di nga nung makapagulag yawa, kay gahom di ka na. Ang atong Ginoong Hesukristo naghatag og gahom og gingharian sa iyang mga tinunan. Hain ang prueba, Brad Marcial, sumala sa Biblia. Niyang prueba, reverence, na nakasulat sa Lucas, Kapitulo 9, versikulo 1 ngadto sa 2. Mo kini ang nakapahayag. Unya ang napulog duha, iyang gipatigom, ug iyang gihatagan sila gahom, ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa, ug sa pag-ayo sa mga sakit. Ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios, ug sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Di nakita nato nga nagwali sila may tungod sa gingharian sa Dios ug nag-ayog masakiton. Di ang gahom mo man na ang gingharian sa Dios. Deklarado sila si Apostol Pablo nga dawat nila kanang gingharian sa ilang panahon. Nga sa pagpaampo na dawat nila. Hayan ang prueba, Brad Ron, sumala sa Biblia. Ano yung prueba rin basahan ko sa Hebreanon Kapitulo 12, versikulo 28, gingon, busa, magmapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat o gingharian nga dili matarog ug tungod niya na ihalad tangad to sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod ug pagkahadlok. Higalang Jerby Suaso nag-ingon, busa magmapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat og gingharian nga dili matarog. Pag-ingog, mapasalamaton kita, may kauban si Apostol Pablo nga nakadawat niya ng gingharian na kinsay kauban, Brad Deber. Mao ang mga Hudiyo ug mga Hintil reb atong pagbasahon dinhi sa Biblia ang may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Roma 9 bersikulo 24 ingon niini ang nakapahayag nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi dili gikan sa mga Hintil usab. Busa ang nakadawat sa gilangkuban magpasalamaton kita sa pagpakadawat sa gingharian. Ingon na Apostol Pablo, mao kita nga iyang gitawag. Kinsa katong natawag? Hudiyo ug mga Hintil. Higalang Jerby Suaso ato ni ipadayo, no?
para sundan lang nato nga humana nasabtan na nimo ang ikatulong langit, mao na ang paraiso. Pero ang sa atoa karon, pangitaon sundan ta ang gingharian sa Dios nga nadawat sa panon sa atong Ginoong Kristo ug asa na kini karon. Labi na sa ikatulong hugna nga panahon sa pag-alaga diri sa Espiritu Santo. Mao na nga dili masayon ang pagpamato nato, Brad Ron, Brad Marcial, Brad Deber, labi na ning lingas nga taong kapayason si Aquilino, nabaling siya, gusto niyang tubagon, ikaw na lang among tubagon, paabot, di ba, mutikangkang ka, sobra pas tikangkang, mutikongkong pagig ka, o pasuntok ni, isobra pa kay ka, amot lang kag aktual. Ay, pag gara-gara ba? Kaya napamamigitubag. O sa mga malamong tigpamin, among ipanginaot nga, nalamdagan ka mo sa kamaton, labi na kang Jerby Suaso, paday nato isunod, o pagsunod lang nini, ining programa aron matinawan taud-taud na ra ba kini imong pangutana. Kini ang iyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan lamang sa magtutullo, Divine Master Tomas din Senior, sa kalausap sa kauban ng mga ebanghilista. Kiniusab ang inyong igsuon, ebanghilista Brother Marcial De Leon. Kiniusab inyong igsuon, Brother Dibs Risaba. O kiniusab ang inyong igsoon, ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.